Gitabangan karon ang lungsod sa Cordova sa pagtangtang sa mikatap nga oil spill sa ilang lungsod. Mga oil experts gikan sa International Tankers Owners Pollution Federation mitabang na usab sa pagbatok sa kadaot nga himo sa oil spill. Dennis Tanok, Sugin Limi. Ihabag na ito, tanong igsunan sa mga NGOs, whatever they can do to help, no? Especially kinikibuhat na ito karoon kinitagkulan ng mga indigenous materials. This can really help in absorbing the oil. Mao nga giawhag ni Governor Junjun Davide ang tanang sugboanon sa pagtabang paglimpyo sa bakhawan o kabaybayunan sa Cordova. Hopefully, din sa Cordova, at panikabutan yun, no? Magtinabagay ito ng ahensya, the local government units, aron dili tayo, aron sa as much as possible, madali ang pag-clean up nila. Gisay-saysab ni Davide ang iyang nakita kagahapon sa buntag human siya miuban sa aerial survey. Iyang nakita kung unsa nakalapad ang epekto sa oil spill. Nakita din ako ang direction sa oil kadugig sa Cordova. Even so, I saw it with my own eyes. Itong giskutan na mayroon yung mga mangrove areas. Nadyo dito, kita yun ako ang oil. Upat ka platoon gikan sa Central Command ang gipada sa Cordova kaganihang buntag aron motabang sa pagkuha sa oil spill. Gilangkuban kini sa composite team gikan sa Navy, Army ug Air Force. Nag-request na rin kami ng mga personnel protective equipment, no, na magamit dito gaya ng mga gas mask para siyempre alam natin masakit din. Sa ngayon hindi pa natin naramdaman kung ano yung impact sa sarili natin. Ang kumpanyang Tugo nga mao'y tag-iya sa naunlod nga MV St. Thomas Aquinas aktibong nitabang sab sa kadaot sa oil spill. Gawas nga sila mao'y muhatag sa kinahanglanon sa paghipos niini, ni kontak usab silang eksperto gikan sa laing nasod nga motabang sa insidente. When we say resources po yung mga materials po na gagamitin para to contain the oil spill. So ito po yung immediate steps na ginawa po namin in order to help the Cordova. We've just arrived and we're going to see the sites and make our recommendations appropriately. Nag-abot-abot na usab ang tabang gikan sa nagkadayang grupo sa maining sinako nga buhok ug bunot sa lubi. Gilauman nga makatabang ni sa paghipo sa oil spill. Giangkon sab ni Cordova Mayor Adilino Sitoy nga dili lang ang mga bakhawan ang naapektuhan. Lakip na usab niini ang 3,000 nga ektaryang hunasan sa ilang lungsod. Tanawon o gipyuhan ang mga losay. Kaya nakulit po sa mga losay ang mga krudo. Kaya ang Cordova dako makay hunasan 3,000 ka hektarya. Unya lahi sa uban nga dapat nga inig hunas. Di kayo maila ang hunas kay igor ang duris baybayon ray mo hunas ang leaders sa lisay. Maila ni mo hunas kay pila maugaman ang pila distansya gikan sa kitauban niya nga ray ras baybayon. Dennis Tanok, News 5. Ni barato ang presyo sa isda og 30 ngadto sa 40% human wala na mamalit niini. Ang pumapalit naglikay sa pagkaon og isda human malunod ang barko og nahitabo ang oil spill. Jinky Barrio, Sugin Limi. Gipasabot ni Grant Go nga bisan kung karon lang mipatimaw sa publiko ang PSACC, hagbayra ang maong kompanya nga nakig-alayon sa mga kadagkuan sa Tugo aron sabutan ang ilang mga paagi sa pagresponde sa trahedya. Matud ni Go, dito sa kauluhan nagtagbo ang management sa duha ka shipping lines ug matud niini ang PSACC mitabang pinaagi sa paghatag og mga kemikal aron kapugngan ang pagkatap sa halapad nga oil spill nga resulta sa trahedya. Regarding to the environment, to the oil spill, we have coordinated with the Coast Guard that we are actually giving them oil dispersants just to clean out some of the oil spill. Way naangol sa barkong MV Sulpicio Express 7. Apan mitunol ang maong kompanya og hinabang pinansyal sa Tugo alang sa mga biktima sa nalunod nga MV St. Thomas Aquinas. Wa gibutyag ni Grant Go ang kantidad nga ilang nahatag. Si Cebu City Mayor Michael Rama mipadayag siyang kalipay ning maong kasayuran. Their principal are in contact and they themselves now are in contact. And so there will be
Ang Tugo mo ay nagsilbing lead agency sa paghatag og 5,000 pesos nga hinabang sa survivors, burial assistance ug 200,000 pesos nga insurance sa kabanay sa mga nakalas. Gihingmusgan usab sa maong kompanya ang ilang mga lakang pagsulbad sa oil spill. Upat ka platoon sa mga sundalo 45 kasakop sa Coast Guard ang miabag sa Tugo sa gihimo nga coastal cleanup. Aduna say upat ka technical divers nga mao gitahasan sa pagpangita sa tinubdan sa oil spill. Kasi yung priority po natin din, other than also the retrieval, as the mayor had always explained, is the retrieval of the body is a priority, but also the plugging of the holes on the ship that sank is also a priority. Ang Malayan Towage Salvage Corporation mo ay gitahasan sa pagbutang og dispersing chemicals aron pag-breakdown sa oil molecules sa dagat. Mato ni Rama, base silang aerial inspection, nakita nga wa pa miapekto sa coastal area sa Cebu City ang oil spill apan The guarantee is not absolute because it will all depend upon the current and the wind. Gisugdan na sa City Hall ang pagpangolekta og buhok sa tao nga mo'y gamiton sa pag-absorb sa oil sa dagat. Isugyot sa City Hall nga pasiradan usang karagatan di inalunod ang MV St. Thomas Aquinas aron di maglisod ang mga ahensya sa gobyerno sa nagpadayon nilang operation sa maong dapit. Tungod sa kagamay sa dapit sa Lawi Sledge ug sa kabawd sa dagat, nasayran nga wa pa mataod ang oil spill boom. Ang Lawi Sledge nalakip sa isla sa Mactan ug nag-atbang sa syudad sa Talisay. Andrea Patenia, News 5. At nung balikan si Jinky Barrio sa iyang report. Sukad nalunod ang barko nga MV St. Thomas Aquinas niadtong Biyernes sa gabi nga miresulta sa pag-awa sa lana sa kadagatan, labing nabalaka mao ang mga tao kansang negosyo mo ang pagbaligya og mga isda. Ang mga patay nga pasahero nga naugkat ilawom sa dagat ug ang halapad nga oil spill mo'y gibasol sa mga lab-asera sa Talisay City. Tungod sa nahitabong trahedya sa kadagatan, ubay-ubay na sa mga negosyante ang naapektuhan karon. Pipila kanila ang nagsugod na og trabaho. Tanad yung mingawag dit ma'am kay kung ka nang hitabo sa imong balit agad sa radyo nga mauna mga pasahera jud ron wala na gyud ayo jud piktahan jud tanan jud nani sa balita in taon sa pakabuan in taon nga dili pa may pakanong isda taon sa mga tao ay sa taon ay mata ni pangapian tao sa pobre. Wa na sa magluto og sudan nga isda kining karinderya dinhi sa Danhungkera tungod kay way na malit og isda sukad sa hitabo. Ang dako kay epekto ma'am ang ato ang lutuonon nga gikan sa dagat. Halimbawa ka ng mga isda ato larangon, ang mga tao murag di sila kay ganahan mo kaon kay tungod duol ra kayo ang ato ang nahitabuan sa ato ang lugar. Apan si Richel, wa magpaapekto ni ini, kada adlaw isda lang gihapon ang kanon sa iyang pamilya. Oh, wala ako sa mo isda. Wami sa danang baboy kay kung isda gani. Pwede ra maya ato ra kay mas pasil mga malit ra. Ni barato ang presyo sa isda human nagnihit ang mamalit ni ini. Ang tag-usa ka gatos ka pesos matag kilo gibaligya na lang karon gikan sa 60 ngadto sa 70 pesos matag kilo. Sayo ni ini ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources kan BFAR 7 ni pahimangno sa publiko nga dili luwas nga kanon ang mga kinhason gikan sa isla sa Mactan. Dili usab ipakaon ang mga isda nga nangamatay human mahilo sa oil spill. Jinky Barrio, News 5.